Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Sinsya kayo ha, nga nadagdagay kong sumpay sa upload ng dramaha. Kung karon atong ipadayon ang laing sumpay nga sugilanon, o sa dili pa dayon, no? Ako dayon ipahibaw nga, usaning mga adlaw, kung ano siya ibalhin nga to sa lain ako nga channel, no? Kaya ang naan diri, puro na lang music, nga ilahi na ang mga drama o tukar. Basta maingon na ko ninyo, no? O sa mga adlaw, ako ra ibutang diri sa description ang usa ka channel na puro lang music, puro lang drama. Kay ang gusto ilahi na ho ang music, ilahi na ho ang drama. Bayno di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan, part 13. Please subscribe. This is Lex Finoblog. Migawas na sa kay sa hutay. Ani pala. Munang tawhan ng migaban ng Minaw sa Lex Finoblog. Sukat is nobi. Di na mahimo. Ako sila doon. Makatilaw tong tawhan, anak ko. Balik na lang sa imong agi. Right. Diba? Kinsa ka? Ay na lang pangutan na. Kung di ka gustong mahimong gripo ang imong kilid. Usa? Katog sa kay sa auto nga may agi din higan niya. Tuwaman pa ingon sila nobi. Kanuwa man tanong sita. Imo ramang litrato ang gihatag ni Boss Alma. Nga dili pasudlon silang bahay. Kaya nagdalang ko kagsamok. Sige na! Lakaw na, mintas. Wap boss. ang muinit ang uo. Boss. Lakaw na! Ako nagiging pabantayan ni Almara. Ikaw ra may samukan. Kasi man, di pa ka mubiya din eh. Buset! Buset! Singkit na! Singkit! Kahiyaon ka din eh. Mulakaw na ko! Lakaw! Fal! Uy, basta magkatsukoy, nangumpra mo kang mga prutas. Ay, wa man ako ni kumpraha. Ako nang, kuhan ba, gikat-kat ako mga punuan. Uy, unsa? Ikay nanguha ini Chokoy. Dili kay ako nanguha. Nanugo ko nang, mahog pa lang noon ko. Mooy, kada kong kadaot sa kong mga tigsong pa. Komedyante gyud ka Chokoy da. Pero unsa man gyud, inyo ning punuan. Wa jud mo mutuon ako da. Ay nalang, bawion lang ako ni mga dana kong prutas, oy. Wa, man mo mutuon ako. Ay, hatag bawi dining imo. Hubagan ka gyud ana sa imong lubot. Mao ba nang, nahala. Dili na ako pamawion mga prutas nga gikan sa punuan jud ay. Pero, kuha nang, tagail ng bugo niya ka ng mga prutas ninyo. Kay, ganihara kayo kung naglaway, ana. Ay, tagaan yun ka na mo, Chukoy. O, kining gatas. Basta man. Presko yun na, Nobs. Gikan ba yun na sa tutoys baka? Unsa? Lala, di manoon ni mo tuos ng taling, oy. Mutuwa na si Mama Chukoy, oy. Pero, ang ako lang naibungan, anong kalit kang nagdain eh. Kuan manggod, ingon manggod ang ako. Kinsa Chokoy? Kuan ba, ang akong konsensya? Ay. Abti ka sang ng taling mga tana, oy. Ay, nahibong lang si Mama Chukoy. Nadali ramang kung kang nakadain ng presko kayo nga prutas. Ingon man, fresh milk. Abi maguni mo kining maikog manon kong mabundak si mga anoy. Maikog jud kay ko. Sige na lang kag sampit ni Agnobe. Sa ato pa sige nakagbundak sa iyangan. Ato sa pero karon nga kaning nagkasuon na yun ta. Lainan ako kanang kuan sampitong lang ta kag mamoy, Ma'am Nobe. Na, dili yung ka na ako tinggan, Chukoy. O dili na ka na mo pasakon din eh. Ayaw sad boy. Kamingaw sa gas inyo, no? Nganong mingaw man Chokoy? Wala ko yung anion nga mga tunay nga kaibigan. Bitaw, seryoso ko, Chukoy. Diyan may ganinin mong mga presko nga prutas. Hangtod pa ang fresh milk. Unsa man ha? Gusto mo mo ba nako? Namo ko'y auto nga mahimo ninyong kasakyan. Asa man ha? Dadon ta mo dito? Ayaw. Abi pa lang ka, what I believe ni Chokoy. Ayaw lang ni Permiha, Chukoy, ha?
Magpangita na unya ko ini. Na, matagbaw mig paabot nimo. Tingali magtuo sa bunga kada adlaw ko manguag mga preskong prutas o presmel ka. Dili baya. Aw, nahibaw mi anak Chukoy, uy. Basta makaadto gani ko sa gamay na mong yuta, din tuwa dito ang duha ka buok baka nga may mo natungkwaan sa presko nga gatas, unya tuwa sa dito mga prutas nga maoy akong gikuhaan sa mga bunga. Pertin akong pasalamat oy nga wain taon himulbuli sa mga kiriwag kamot ang mga prutas. Grabe sad ka, Chukoy. Bitaw nang kanang mga silingan namo. Wa joy kay kog kakita gani nga mga hinog na ang among mga abukado. Hasta among mga bayabas. Ay murag ilaw muday jeg kat-kat. Di badlungon. Ako makitaan, badlungon jud. Pero nibaw ka na maining mga kiriwan, ang tag-iya naman sa bantayan. Mao sakto gyud ka, Chukoy. Ang kuyaw jud ini kon makakita ko sa malito nga misaka dinhi sa inyo. Di tagid kalungan ron hilaptanon. Maigo gud ron ka sa akong kamot. Maini mo no? Tungod sa mong paglaban ni Nagpaling, dali kang nakasod sila. Di na mahimo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Bukas ko din sa Vlog. akong auto. Huwag ako tong atngan tong animal. Tigit ko mahimutang na. Anugon. Wala kong badaan akong armas. Bahala nagmukaggar to. Pero kung akong ihapak sa uwa tong hilaptanon ang puan sa armas, tulingig yun to siya. Mahagba magid siya siyuta. Di tagid karlong anron. Patay kagidron na ako. Uy, nanawag man si Alma. Love, nanawag lagi ka. Doon na may bisita ron sa ato? Di si Chukoy. Iya kong gidadaan o mga presko kaayong prutas. Ingon man fresh milk. Good. Nga nung nanguta naman ka. Kay, gipaibaw ko sa akong gipabantay ninyo. Sorry kayo, love. Wa ka maabdi ni Chukoy. Okay lang. Nasuko ka ba nga amo siyang gipadayon? Wow, uy. Nalipay mga ninuhon ko nga, iyakan gidadaan ng fresh milk diha. Makaayo na ni mo, love. Salamat kayo, love. Wala ka masuko nga among gipadayon diri si Chukoy. Pero pabantaya lang siya sa pagpauli, ha? Ha? Matod sa akong sinuko, naglagot pag-ayo si Jack. Kay gipasaktan ninyo inyong higala o siyawa. Angang, magkalingaw masab si Chukoy. Wa say lipog. Basta kay pabantaya lang gid siya. Tuaron si Jack sa pikastan. Ay, bita kini si Chukoy. Salamat kayo, love. Akong pabantayon si Chukoy. Haay naman ron ka. Padaon ako sa departure area, love. Gipadawag ng mga pasahero. Amping, love, ha. Amping sa imong pag-travel. Ka si Jack. Wa biyag ko niya tumaga. Ganihan akong nanawag niya. Ay, nahadlo ko nga tingalig mahinaykan siya sa tao nga gipabantay ni Alma sa nangahibilin sa ila. Ay, hinoon, di ko magmahay sa gibuhat karon ni Jack. Gugmang tinud-an ay ang iyang gibati ni Nubi. Wa ganin niya eksapayan nga nag-live-in na silang duha si Alma. Gusto. Usman kong tawag si Jack. Unsa to din, Nubi? Giat nga jud day ko na itong malito? Jack, angan atong giingon nimong maldito, Chukoy. Ida, mahadlo ko mulitok siya nga, Kuyaw kayo? Hinuon, gibantayan na si Jack sa sinugo ni Alma. Ha? Aw, wala na day, kuyaw, kung upauli na ko. Unsa may imong kalibutan, oy? Natingalig sa unahan ka at ng Jack. Ha? Nadlo ka, Chukoy? Ha? Oy! May kurog lang akong tuhod. Talawan, day ka? Di ko talawan, Pero, usa na yun ako kinabuhi ng og
Kay Osara, ako yung ampingan. Husto ka gyud, Chukoy. Ako gani, Chukoy. Dili pag gyud ko gustong mamatay tungod ing akong gihambin nga sakit. Nganong naghiskot naman sad ka sa imong sakit, ma? Gisigihan baya kag kemo. Di manggod na ako kapog nga anak. Nga maghuna-huna kon mag-unsa ka. Kunwa na ko. Mama, sad, uy. Oy, tukar. Murag nagpaingon naman ni pagka-sentimental niya itong drama ron. Tukar, kay ka na musaya ako. Siaw kang yuda. Oo niya na lang pagpauli, Chukoy. Anhi lang sa taman ni hapon. Ay, kuan kining... Dili ka ganahan makigsaw na mo, Chukoy? Ganahan, oy, pero wamang gugo makapanangit sa akong sa akong parents ba. Nga di ko mukaon sa amo. Tingalig, matagbaw niya to silag. Paabot na ako. Sa ato pa. Pakulatan na lang kang Jack. Di, oy. Hinuon, giatangan man sab si Jack sa sinugo ni Alma. Bito. Awa na siguro to si Jack, oy. Okay, tuwa naman siya mag-atang sa pikasdan. Ari ko agi sa kaning naandan ako nga daan. Kining diretso nga paingon din ni. Siya rog, makaapas ba siya katong Jack? Kinsa gid ka nas, Chukoy, ma? Na, ako man sa imong pangutanon, anak. Nga bago pa man nato na siyang gikailagod. O maay gani nakno kay nagpakabana sad si Alma niya. Nanawag yun aron makalikay si Chukoy ni Jack. Bitaw mano, matod ni Alma, gusto siya makakita ni Chukoy. Unsaon masad niya sa pagkakita nga may larga man pod siya. Kalit masaguto iyang paglarga, ma. Mubalik pa ka si Alma. Nganong nagkapanguta naman ka, anak, ma? Dako manggod ang kantidad niya iyang gibilin, nak. Murag dili ko makatuo. Mura bag, mihatag siya nako sa maong kantidad, kay dili na siya mo balik na to. Diin ka manggidgikan, Chukoy. Kuan mama, akong giduo si Nobi, ma'am. Imo lang yung ko gibinuangan, Chukoy. Ang binayawis auto, be. Imo nang giabusahan og maayo ang imong agawon, ha? Ako'y pitol sa imong pag-aabusado. Ang binayawis auto. Imong kuhaon ng yawis auto? Patay! Unsay patay? Patay ang mga gisugo ni boss nako. Unya ako. Walang ko ni muna-huna, ah? Tibuok adlaw kang milakaw. Wa ka gani maguna-huna kung doon na ba ko gikaon din, eh? Hala, naman ang atong kusinira, ma'am. Ay papaliton unta ti kag sudan sa restaurant. Sorry kay ma'am. Sa sunod, ina lang ko daan, ma'am, kay usahay, mangalit man gud ni si boss og pagtawagod, doon na siya isugo. Basta! Ang binangyawi! Ang binakarondayon! May bagting ako cellphone. Si boss. Boss, salamat kay nanawag ka. Kumusta, Snoopy? Ay, pertilipay tao nga gidadan kog mga prutas og fresh milk. No? Di magkakapalit og fresh milk. Sa mall? Di man na presko. Di oy. Ako yung giadto sa among katong gingon nga farm. Swerte yung kayo nga dunay presko nga mga prutas ito. Miadto gide ka? O dito oy. Tabang pagani ko kanang hiyud-hiyud sa baka aron manggawa sa mga gatas. Kasaligan giga jokes na. Kuan, inig-abot ako diha. Doon na kay bonus na ako, Mga ba, boss? Kaya sa mga muli, boss? Manawag na ko nimo. Sunod buwan? Dili oy, layo pa. Basta mo pauli ako. Tayong pagbuminaw sa At tigid og Lex fresh Pino milk sinubi, Vlog. Boss, unsaon ako paglakaw, boss, nga gibawian naman ko giyawi sa auto? Kuya, I'm dero ng yawi day. Tuan ni mama ni mo. Okay. Sige, tawagon ako sa mama. Kuan man good, boss, kay... boss? Boss? Nah, gipagnan manuong ko, Paita niya akong boss, oy! Ma, kanang iyo mang gibawian og yawi si Chukoy. Ang! Tibuok adlaw siyang wa diri sabay. Gusto ko magpapalit yung sudan sa restaurant pero wa ko'y masugo. Ma, importante nga akong gisugo ni Chukoy. Ang mag-atiman sa mabdos nga nobe? Kantong itoy? Ma,
Mahal ko kayong maong ito'y, ma. Asagdi lang ko si Chukoy sa iyong mga lakaw, ma. Onya, mamatay day kos gutom ani. May kisilduhan man ko diha, ma, nga mo'y matiman sa imong pagkaon. Siya may sugua. Oh, imo bang gilabanan si Chukoy, Ronel? Maigo lang gituman ni Chukoy nga kung gisugo niya. Sige na, ma. Ibalik na ang yawi nga to ni Chukoy. Kanyahay ragid nga dili na musugod sa akong sugo. Kay imo man dayong labanan. Ma, doon na mo kay tigluto di agod. Sugo asa na siya, ar matagbaw ka, unsa may gusto mong kanon og paliton. Ayaw si Chukoy, ma. Please. Nahala, sige. Ako na lang ning iuli ang yawi. Salamat kay ma. Ma-importante gid kayo akong isugo ni Chukoy. And after all, di ka gid magmahay. Ganong tumanon gid ni Chukoy ang akong isugo niya. Kay unsa man gyud imong gisugo ni Chukoy? Unsa, Ronel? Oh. Hello? Hello, Ronel? Hello? Ay, gi-off na di ang cellphone. Makalagot. Animal, nalipat gid ko na. Pila sa kay gisuhol ni Alma siyang tigpantay. Nga mabantayan mo gid ko. Huwag isog na ba? Anda mo patay. Pero di ko mohunong sa kong tinguha pag-angko ni Nubi. Siya gid mo ikipitik sa kong kasing-kasing. Tumanon ka lang ka ang gusto ni Papa. Nga manguha pa kong mga bagong investor. Aron muhumot ug balik ang among kompanya. Pero di mahitabong isurindir ko nga kung kugmang ngadto ni Nubi. Hoy, maayo kagid kayo mo bitik sa akong anak, no? Ma'am, unsa may bitik, ma'am? Hilom diha! Buang-buang pagyug kada. Oh, niyan ang yawi, oh. Ha? Ay, ma'am, di ako'y namugos og kuha ng yawi, ha? Imo dyan ning gitunol nako sa maayong kabubuton. Paghilom diha, oy, Chukoy. Bantay bitaw may daotang mahitabo sa auto, ha? Pabayron tagid ka ba? Ma'am, anong init medyo ka nako, ma'am? Unsa? Ma'am, tahod ba kay ko nimo? Tahod bitaw. Pero sa higayon nga mailhan ko na gid kinsa og unsa gid na sinubi. Makatilaw ka gid nako, Chukoy. Ma'am. Nak, gabiin na. Wa pa man ko magduka, ma. Naghuna-una ka ba ni Alma? Nganong maguna-una man ko niya. Nga labing siguro, kauban na niya ang iyang mga ginikanan. Kinsa man di ay ang imong gihuna-una? Wa mo, uy. Wa pa lang yung ko magduka. Kay gihuna-una, pero nagsigi kag tan-aw sa imong cellphone. Ma. Sige ha, biyaan ka na ako. Manawagay ni mo ang amahan sa imong gimabdos. Ayaw ba yagid patunto niya, ha? Nganong patunto man ko niya, ma. Nga nahibaw man ko nga wa si may kugman ako. Nadawat na nako ang imong relasyon ni Alma. Ayaw nagpuni ang imong sakripisyo, anak. Gusto nako nga magmalipayon ka. Kanang kalipay nga way kondisyon. Nga wa kay huna-hunaon. Makita ta lang ka, ma. Malipay na kaayo ko. Sige. Muuna na ko nimo sa pagkatuog. Good night, nak. Good night, ma. Inahan gid si mama. Naibaw gid siya. Unsay ni asa ko una-una. Ang akong cellphone. Si Ronel ang nanawag. Ako ka siyang tupagon. Nga na bang excited man ko? Wa siya may kuman ako. Basta, nga na maghinamin naman ko kung manawag na siya na ako. Dili ko siya tupagon. Sakitan lang ko.
Sakit ka ng inigtubag na ko. I-off na yun niya ang iyang cellphone. Tanawa. Gi-off niya. Dili lagi siya gusto makadungog sa akong tingog. Marag nag-message siya. Nag-message good. Please, tupag ka ang akong tawag. Oh, magkiksulti na siya na ako. Nga bang nalipay man ko? Nanawag na siya. Mihangyo siya nga ipatubag na ko ang iyang tawag. Akong tupagon, pero dili ko magpakita niyang excitement. Hello? Kumusta? Okay ra. Sorry, busy kay ko. Gusto kong magkasulti na pero putlo na ko ang akong pagtawag kay busy ko sa akong work diri. Di masaba importante na ako ang imong tawag. Oh, mawa. Sagdi lang. At least nakalipay ko nimo. Sa unsang paagi nga nalipay ko? Sa imong pagmapdos. Wa pa man. Grabe. Nakuyawan na gani ko. Tingalig bawi ni Alma ang kwarta. Di ka mahinugon? 5 million pesos ba ito? Tingalig diligid para na ako. Nindot man ikang tingog. Karon pa daay ka? Ay, sorry. Kalit kong nawa. Huwag yun ko makapanagin din mo. Kay dinalian ang akong paglarga. Kinsumasab ko nga imong panangiran. Inahan ka ba sa akong anak? Giingnan ka na nako nga wa mahinayon. Mayong Wala ko pagbuminaw makapaybaw sa ni mo Lex kay Pino Vlog. kalit ka nawa. Giingnan ka na bitaw na ako nga gibati na ko kadlok. Tingalig bawi ni Alma ang 5 million pesos. Kung bawiyon niya, ayaw yatag. Pauso man, imo nang na-deposit ang kwarta? Mahadlo ko. Ay kahadlo, imo na to. Sa igayon nga mubalik ko niya. Ikaw may una na ko paibaw. Hoy, doon na ba ako'y live-in partner ha? Bahala na. Basta makikita gito nimo. Sa igayon nga mapauli ko. Hey, are you still there? No, dili ko makantos nga magpaminaw niya. Nobi, anak. Ganong mahilak ka man. Ma, Wa ko magpalayo nimo sa dihang may bagting ang imong cellphone. Wa ka na makaalinggat na ako kay wa man kumulihok. ma. Dali, sandig sa akong dughanak. Dili ka daling mapukan kung sandig ka sa akong dughan. Kining dughan sa imong inahan. Gisakitan lang ko. Nahigugma ka niya. Pero wa siya mahigugman ako. Dili ka di ay makadawat sa kamatuoran, anak. Wala ko siya tugani nga. Nagbungag din ang among natural nga pamaagi aron ko mamamdos. Nagtuo ka nga malilong niya ang kamatuoran. Nobi, ang ako lang gikahadlukan nga tingali. Tingali ko haon niya ang bata. Magkamatay, may ko niya nagbuhaton, ma. Pero, ako siyang giingnan nga wa ko mamamdos. Busa nga nung iyam akong hinabtan. Anak, dili ka makatago sa kamatuoran. Dili ko na tumago ng iyam mga tawag. Wa siya'y anak. Nobi, ayaw ba yagid pagpanagana sa pagpangayo sa akong tabang, ha? Andam ko ikang panalipdan sa mga tao o bisag unsa nga makapaluya nimo. Nakuha ka mag-inusara. Ni ako si mama nimo. Wa ka mag-inusara. Hala. Hala. Ganiya na marinig sige
bagting na akong cellphone. Uy, ala. Si boss. Boss. Sorry kay boss. Nakatuog juga. Okay ra, Chukoy. Nanimpahad naman sa kubang nga makamata ka. Kay gabi ipabaya di as Pinas. Korek juga, boss. Ano sa man, boss, ha? Importante mong toyo, boss. Gusto lang kong masayod, Chokes. Kung nakaiskot ka ba sa akong ngan nga to ni Nobi? Ha? Uy! Di ba, ima mo kong gipinahan nga di maghisgot si mong ngan? Kasaligan ka gyud, Chokes. Boss, ano sa ba na? Anong nanawag man ka, boss? Nanawag ko ron ni Nobi. Ha? Nanawag ka? Oh, pero milimod man siya nga mabdos siya. Uy, ang iya mang mama mo ay primerong miingon nga mabdo si Nobi. Unya, pag adto ko sa ila, giangkon man sa ni Nobi nga mabdo siya. Ang mukha sa musulti ni mo, kinsay nagpamabdos niya? Maiko mo kumungutan na, boss, eh. Tingalig, masuko pa no si Nobi. Di noon ko pasakon sa ila. Galaygo na imong gibuhat, Chooks. Ay gid sila sulti ha, nga gisugot ka. Ayaw gid pag-mention sa akong ngan. Makalaom ka na, boss. Ay, gusto na kong pauli, Chooks. Kining boss. Kinsa man jud ni Sinobi sim kinabuhi. Boss, ayaw sa pag cellphone, boss, ha? Sige na, Chooks. May bawo ka raon niya. Ayaw ba yagid tuganis mama sa akong gisugo ni mo, ha? Gusto mo na kung sorpresahon si mama. Boss, kining... Sorry nga nabalda ko yung pagkatog. O sige na. Makapahuay ka na tibukad laog, ma. Okay? Kadyo sa boss, ay sa ko pagi, boss. Katubang baldito, boss ba? Oh. Jack, di ay ang iyangan na to, boss. Dili sa importante na ko, Chooks. Pero iya mo kong giatang-atangan. Ko siya nga, di siya pasako nila ni ng taling og Nobi. Pagbantay lang yun. Pagkuhahin og numero sa bisan unsang presinto sa pulis. Kung nagani si Jack, panawag na yun. Unyag, pakalitan ko, boss. Ay, dako na ka, Chukoy. Kay bawo ka na unsa imong buhaton. Basta importante, ayaw yun paghisgot sa kunga nila ni Nobi o sa iyang inahan. Ha? Uy, wala. Tuan na sad. Ipang sad ni boss. Gi-off niya yung cellphone. Ay. Matog na ko Sobra ang pagpanalipod ni Alma kang Nobi. Pila kay ang gisuhol niya itong miduon ako o mibahad. Sinugo ko na siyang Alma. Protektor nila ni Nobi o sa inhani ini. Pila gid kahay gisuhol ni Alma nga anda maning mo patay. Diba? May number ka kung Nobi? Yan, cellphone ako. Mayon nagakuha kong number niya. Bisag sa cellphone ko lang siya ikasulti. Okay na. Pero, mutubag ka siya ako. Ay, rugwa kita. Andog ko na let's say it. Anong wa ko siguro pagpangayo siyang numero? Sa sunod adlaw, schedule na ko sa ikapitong sesyon sa kimo. Nganong imo man kong gisultihan, anak, ma? Wa manggod si Alma. Mao na tingali tong kwarta nga iyang gibilin nako. Doon na siya gihatag na ako, para sa imong kemo. Mao ba? Oo niya, anong iyamang kong gihatagan ni atong dakong kantidad? Tila man gid ang gibili ni Alma. Ambot sad, wato na ko pa. Unya, nganong nahibaw man ka nga dakong kantidad ang gibili ni Alma ni. Pag-abot sa 50 ka buok nga tag 1,000, wa na nako matiwas og ihap kay murag
daghan pa man to. Mura man kagkaroon pa ni Alma. Sumagod, katong may ato siya sa abroad. May gibilin man sab siyang kwarta. Ikaw ra may iyang gibinlan adto. Hindi na ta mag-iskot may tungod anak, ma. Wala giron mo ani si Chukoy, no? Gimingaw kang Chukoy? Unsa? Na, tingalig maliwat ng akong apo ni Chukoy, ha? Uy, simbak ko in town, ma. Ganahan manggod ko sa fresh milk. Ang ako ba, tingalig mahurot ang gatas, unya. Dili pa mo ani si Chukoy. Nangayo unta tanyag number si ang cellphone sa. Mayong pagpaminaw Kinsa sa magina si Lex Chukoy? Pino. Ay, malipayon mga kong anak. Ikaw day pa. Lingkod. Ay, salamat. Kung sabay mong gikatawan, ha? Bright giday ko pa. Ha? Talirang nakita ang solusyon sa akong problema. Ay, may ma-recruit ka lasab nga bag-ong investor? Dili, uy. Sige na lang investor ang imong gihuna-una. Kinahanglang unahon sa nako nga akong kalipay. O sebot mo ipasabot. Nakitaan ko na ang number ni Nobi. Jack. Ay, kabala ka pa. Di na mo usab ka to si Alma sa pagpanghudlat nimo. Jack. Gusto kong malipay ka pero kuwang pakaita sa atong hunat. Lagi ka hadlok? Pida. Kalagot ka na. O asa naman sag... Wa pa man ka makapamahaw. Adora ko mamaw sa office. Ay, naluoy ko ni Jack. Pero musamot siya ka makaluluoy kundi siya maminaw nako. Dinhi, wa na makabalda nako. Ako yung nakitaan ang number ni Nobi. Manginaot na ko ini nga. Wa mag-usab si Nobi sa yung number. Abi, suwayan ako sa tawag. Ang akong cellphone. Ay, sige, tubaga dayon. Tingalig. Ang tawag ni Alma nga akong gipaabot, ma. Uy, dili man ni si Alma ang nanawag. Kinsa man di ay nang nanawag? Number may nakaregister. Ay, tingalig si Chukoy na. Dili ko nito bagon. Ganong imo mang gipaong? Dili na ko magpatakag tubag, ma. Tingali bayag nag-ilis og number si Alma. Magpasidaan ang akong love, ma, kung ilisan niya ang iyang number. Doon naman siya roaming dito sa States. Oh, ikaw good. Unsa man gusto kang mukaog prutas? Excited na si Lola ba para sa iyang apo? Kitang duha mo'y maghimog salad nga avocado, ma. Wa tubag ka ni Nobi nga akong tawag na. Mr. Gio. Kundi ni mo tubagon ang akong tawag. Chatante ka. Nak, usa naman lang di ay kabotilya ang imong fresh milk. Lagi, ma. Ganahan na ba ko mainom, anak? Kay murag mulagsik ang akong lawas. Ay, tingalig ugma pa tumagdag fresh milk si Chokoy. Oh, ang imong cellphone. Ay, dili gid ron si Love na ako. Manawag raman gito siya. Dili man na mo chat. Aw, tanawag kinsa. Tingalig. Si Ronel? Maunay amahan sa bata. Oh. Tanawa, nak. Uy, nganong nakasuod mo ni siya sa akong Facebook account? Kinsa? Si Jack. Na, dili ka gidhunungan sa pagsamok na itong tawanan, nak. Kung dili ka gusto nga makasuod siya, sa ganito nga, dili ka makakita sa iyahang mga chat-chat o text?
I-block. Askan di malasa. Giblock naman hinuon ko. May pagwa ko mutug-anda nga ako'y mi-chat niya. Pero bisag di ko mutugan, may baom siya kay naman ako ngan. Hay! Pagkadimalas adlaw. Chokoy, mulakaw ka. Di ra ba, ma'am? Asa mama, doon na kay sugo na ko, ma'am. Sugo dayon kay libre ko karon. Anad ka na gid kaayog bugal-bugal nako ha? Ha? Bugal-bugal dito ang gisulti, ma'am. Di ba ya? Wa ka ba suguan ni Ronel? Rest day man ron ako, ma'am. Oh. Rest day na ko ron sa sugo ni boss, ma'am. Oh. Wa man manawag. Aron doon na siya isugo na ko. Labing maayo. Ako na sa'y muhangyo ni mo. Way problema, ma'am. Huwata kay mag-ilis o na ko ha? Oo. Asa naman, ma'am? Sa mall? Dili. Doon ako'y gustong tanahon. Uy, doon na kay gustong tanahon, ma'am? Unsa ba sini? Ay dili, oy. Unsa lagi mo tanahon? Kanang ito'y. Kanas nobe. Patay. Unsa to'y imong gisulti, Chokoy? Wa mo ko'y gisulti, ma'am. Doon na kay gisulti, Chokoy. Murag, patay man tingali to. Ha? Patay? Kasi may namatay, ma'am? Ambot lang gid nimo. Sige na. Dad ako sa giingon nimong ito'y nga ginganlan og nobi. Koan, ma'am. Koan, wa. Jud kay swerte, ma'am. Unsay way swerte? Mo na, ma'am. Mo gani nga, di kumulakaw ron kay sinobi nga ito'y gida na sa nag-atiman ini. Gida sa ilang probinsya. Nga naman? May open ron ng clinic, ma'am. Mo nang may pauli sa probinsya ang nag-atiman ni Nobi. Gida dia si Nobi. Unsaon man ako sa pagduol ni Nobi. Aron mahibaw siya nga tinud-anay ug malinis ning akong tinguha niya. Wa gila ay mabaso rin eh. Ako ragit. Buang magid ko ba? Agay. Nga nung midrit sugid kong Alma. Kwartar magiging akong tuyo ni Alma ba? Sa dahil nasairan ko nga, nagkaunlod na nga mong kumpanya, maudayoy ako naunaan si Alma. Daliman na. Kung kami mo'y nagkaminyo ni Alma. Sitting pretty na unta ko. Diba, pretty. Handsome unta. Sitting handsome na unta ko. Libre pagid ko sa kasino kada gabi. Pero, tomboy mo sa ditong animala to. Pero sa dahil nakita ko ang kanunay ikauban ni Alma nga sinubi. Pura magikusi ang akong kasing-kasing. Sa sinugdanan, wagin ko magtuo unsa tong pagbatiya. Ako pang gibaharan sinubi, nga luguson ko siya. Kung di siya magpalayo ni Alma. Ingon enig day ang kinabuhi. Unsa may akong puhata, no? Karon magkasulti mi sinubi. Iyan akong giblak. Pero kinahanglan magkasulti gid mi. Kinahanglan masayod gid siya nga tinud-anay ang akong pagpati nga to niya. Ug kun mahimo, muluhod ko siyang atubangan. Aron mangayo pasaylo sa akong pagpasipaan niya. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Sa mga paingon ni Nero. Imo man lang gibiyaan ng imong cellphone.
Wa ko ganahe. Anong naibahaman ka si Jack sa akong account? Ay, tingalig nagpangutan na. Kinsa may iyang mapangutana? Nga sila raman si Alma o si Ronel ang naibaw sa akong account. Ang kauban di ay nimos trabaho. Way kaila si Jack sa mga kauban ako sa trabaho kani adto. Unyag manawag nimo si Alma. Dili ka to masuko nimo nga wa nimo tubaga. Tuod di ay mano. Tingali di ay manawag ang akong love. Ay, tingalig magkaaway na hinuon mong duha sa Alma tungod lang adtong Jack. Kadiyot ma, akong kuwaon ang akong cellphone. Ako nalay kuha, anak. Katong milaban ni ng taling. Murag nakamayong ko itong tawhana. Gusto. May kaubang matured nga babae katong milaban ni ng taling. Nakig-away ganin ako ang iyang kauban nga matured kay akong gikasabaan nga gialihan ang ako untang pagpark sa auto. Wa man mag-inisok tong tawhana. Pero ano sa dihang gigunitan nako sinang taling. Itali man siya doon. Pangitaon ko tong tawhana. Oh, hala. May bagti akong cellphone. Uy, ako boss. Oh, boss. Nanawag lagi ka. Ayon ka man karon, Chukoy. Dialas bay. Oh, wala ni mo ato sa nubi. Kadadlaw di ko mga to, boss. Paminaw na ko, doon na ba man to siya fresh milk o kato mga prutas? Ay, magit siya mo angkon nga mabto siya. Ha? Nagkasulti day mo? Ay, naku pangutan na. Ano sa magit, Chukoy? Tinud-an na ibagyod nga mabdos nubi? Ang iya laging mama mo ay misulti na ako. Ang masadog mamakaksi ng taling na ko, no? Huwag sa kumutana niya. Siya may misulti nga na malit siya dagang prutas para na nubi. Kay mabdos ni. Ngayon, suman. Maklaro na ba iyang tiyan? Hala, boss. Wa na ba dyan ko ka tanaw da kung mabdos ba ang usa ka babae o dili? Ano sa man sa akong klarohon? Ayaw. Ha? Aron ba maklaro ba? Ayaw na ng lagi. Paminaw, tingali mga sunod buwan, maklaro na gini ang tiyan, di ba? Boss, nagkasulti yun dahil mo si Nubi? Di na importante, Chooks. Basta ayaw yung pag-isgot sa kungan, ha? Boss, tug-ani nilang kuno ko. Ikaw ang nakapamabdo si Nubi, ha? Ikaw, boss? May bagting dayon ng imong cellphone, oh. Si Alma mo ay nanawag. Tubaga. Andamon ko ang imong gatas. Love? Love, sorry, karon pa ko nakatawag ni mo. Busy ang linya, God. Okay ra, nakasabot ko. Ay, doon na ka ba'y gipamati sa lawas? Wa man. Mura lagi, wakay ka na makiksulti na ako. Nasuko ba ka kay dugay rin ko nakatawag ni mo? Naglagot ko. Nako? Dili, uy. Naglagot kong Jack. Unsa man? Niana na sad? Nagsamok-samok na sad mo? Wa mo, ari. Pero, nanawag sa cellphone. Nagasulti mo? Wa, kay wa man ako tubaga. Nagduda man ko. Akong gi-off. Unya? Ngayon na ba mo ka nga siya ito nanawag? May text man og nagpaila nga katong nanawag na ko. Siya. Si Jack. Diin man siya number ni mo? Ambot lang. Nagsige ka po check text ni mo? Wa. Kay akong gi-block. Good. Nanawag to siya kay dili naman siya makaanha sa inyo. Fully guarded na siya sa kung sinugo. Love,
Ayaw una ipadayon ang pag-embargo sa ilang kumpanya. Ang iya na lang amahan mo yun na una Kung mapakamuhangyo na ako naging ipahikay sa akong abogado ang demanda. Nakakita ka man ka siyang amahan dito sa ospital. Luoy man ka. Ayaw na lang una atagi kaguulang iyang amahan. Naluoy sa bito kong nakakita sa iyang amahan, love. Masakiton, gyud. Pero makalagkot, bugos Jack, good. Doon na naman kayo nagbantay niya. O ako na sa siyang giblak. Nakasiguro ko nga dili na siya makaduol pa din sa ato. Katong yun sa ganito pangan atong milaban ni Mama Taling. Si Chukoy. Magsige patugan, ha? Wa naman karon. Ganahan ra ba unta ko sa iyang fresh milk. Padadaan siyang daghan. Kaya itong bayran. Wa na lagi mo, Ari. Hinuon, doon na paman ko'y fresh milk. Kung mo ana gani, hangyo ang magdagbisag pila ka botilya. Atong bayran. Ako niya sultihan. Dugay pa ka mo pauli? Gimingaw na ka na ako? Ikaw, wa di ay kamingawan ako. Mingaw, uy. Sagdi lang. Ipahikay ko dayon sa mga abogado diri sa States ang pag-merge sa among kompanya. Miss na kayo, tika. Magpaabot ko ni mo, love. Kiniharak kay kong nag-atang din eh. Pero wag na ko makita gatong animal nga hilabtanon. Tagadikin magiging ko hato siya. Balik na lang ko sa office. Pero di gyud na ako lungan sa pagpangita gatong hilabtanon. Dako siya gamit na ko. Nak, Domingo man ron, dili ka mo simba. Asa man ta manimba, ma? Ikaw, asa imong gusto? May simbahan man ka dool din Ana na lang ta masimba. Dili ka mahadlok nga makakita nimo si Jack. Doon na pa dahil tayo angay kahadlukan. Nga may gisuhulan man si Love nga mubantay nato. Ay, dili kahilasan nga mo sampit og love kang almanak. Parehas ra baya mong mga babae. Ma, masamot ang pagduda ni Alma. Kung dili ko sundo ng iyang gusto. Dili ka makakalawa tungod sa inyong relasyon. Uwa ko'y mahimo. Tungod na ko. Gusto na, ma. Ang importante nga ikauban ko ikaw. Pero, may paglaong paghihapon ko. Nga unsa? Nga madawat ra sa tuwa sa langit ang ako mga pag-ampo. Anak. Sige. Manimba ta. Ay, salamat. Makaadto na sa kuya ni sa farm. Aron dadaan ako og press milk sinubi. Mayo untag, di makabantay si Mamda. Tingalig, mauban niya siya nako. Aw, patay juga ini. Waroy opisina. Busa, mahimong magbuntag kog atang atong hilabtanon. Di mahimong katurang hilabtanon ang padayunon nila ni Nobe ug nilang Taling. Unfair para na ako, Ako yung atngan katong hilabtanon. Sigurado jud ko nga malipay si Nobe kung makita siya nako. Ako jud kay makalipay niya. O kining mga daan ako. Kay grabe ko do. 5 jud ka botelyang fresh milk ang
Daan ako para niya. Uy, ala. Banga. Hapit ko makadasmag na. Naugbay, Unsa? di ko makig-away nimo. Pero gawas lang dihas auto. Kay doon na tay sabutan. Ayaw kahadlok. Mayong Gawas na diha. Lex Kuan kining, isulti lang imong tuyo kay nagdali ko, bay. Idali ka? Asa makapaingon? Nganunuta naman ka? Pulis ka? Paita nimo. Di lagi ko gusto makig-away nimo. Labaw pa kung hindi ko gusto gubot, bay. Nganong di na malag ka mo gawas. Aron magkasabot ang duha. Bay, mahimo masad nga magsabot nga nakakadiha og di asa gusto sa pangkwart kung auto na ko. Sama. Bida nimo, bida ko nimo. Kuan bay, kanang nagdali ko bay. Igo ra ba kung gisugo ra ba? Boy ka na. Ha? Ako, boy! Di ay! Unsa ba ka? Driver! Asa ka paingon? Sa ilang nubi? Ansa man? Mananagna na di ka, bay? Ha? Moto ko sa ila. Kaya doon ako'y hatod para niya. Okay. Di good ka mo gawas, ha? Di lagi. Kitingalig, kasabaan ko sa mga amo. Kisa may amo nimo. Nga no, tanaman ka. Espiya ka? Ida ba yan nimo, eh? Imo gitingaling sukdo na nga kung pasensya, no? Ha? Wa lagi. Di lang ko gusto nga kasapang ko sa mga amo. Kinsay amo nimo? Katong tumboy? Secret. Okay. Kana ba? Bye. Muhangyo lang ko. Kini. Ihatag lang ni palihog ni Nobi. Ihatag na ba ka? Ihatag lang niya. Sige. May problema. Bebe. Wa man kaya na ibumba. Yabag ka? Bumba. Ihatag yun na niya, ha? Niya, wani pakapin? Sa'yo pagkapin? Akong gumo, gusto ka? Suko ka? Ay, kuha na ng subliyo. Kuha na yung sukom na ikam. Anong mga ayo pa magkapakapin, ha? Botag na ikaw. Basta na maanad ko. Bitaw. Joke ra. Pero kung mo tinodon, sige, may kayo. Okay, adto na ko, ha? Kirit lang. Adto lagi ko, kinagdali ko. Hoy! Ano mo ay gutahan, mayo mahatag yun niya nga akong suhat para ni Nobi. Nobi, wa naman di ay kay fresh milk. Wa na, ma? Ang unsa man mamalita sa mall, doon na may baligya nga fresh milk dito. Nindot yun ang tatong presko yun, ma. Katugong dani, Chukoy. Kano sa mata mo ani si Chukoy, uy? May sakyanan nga may abot na ay. Tingalig si Chukoy na ron. May honong ang sakyanan. Si Chukoy na gidron. May abot na yun si Santa Claus. Sakto gyud ka, Chukoy. Santa Claus kagid para nako kay nahurot na gyud ang akong fresh milk. Daan palagi ko. Pero ay kablak ka. Kay gidat na kag 5 ka botelya nga fresh milk. Maogi paghurot ra ba sa iyang fresh milk, Chukoy? Santa Claus kagyang tinod-an. Kadyuta, kaya ako nang ipahamuta mga dano kong preskong fruits, ingon man fresh milk ka. Diin ka man ini, Chukoy. Sa gamay namang farm, good. Gamay ra nga farm. Kadako na kog utang nimo, Chukoy, uy. Pila man ning tanan? Lain na sa ninyo eh. Ay, ato na ko eh. Di na kong balik din eh. Chukoy baya. Di man makomedyahan. Bitaw. Gusto doon. Naday, pagkapin. Nara. Usay pagkapin, Chukoy. Nara. Ihatag man niya itong maldito. Ako kunong kaning ihatag ni Nobi. Di ko madawat, ana, uy. Ibalik na niya. Imo ni pabalik atong malito? Di ko eh. Kalitan pala kong sukbag ato. Di ko makabalik din eh. Bitaw, anak. Tipigin na lang ng suwat.
Kay baya ka sa batasan ni atong Jack. Nganong nagkita man sa mo, Chukoy? Ay, iya mo kong giatngan. Hapit man gaya na ako, madas magi gani. Kay mikalitsag alis akong agyanan. Mayon tatong nadas magkantong tawana. Uy, ayaw sa anak. Si Chukoy mo ay maalaot. Sakto juga na ng taling. Ano bi? Basahan na lang ang suwat, oy! Ay, gikapoy na lang kong inatang nitong hinaptanon na. Gusto lang ko kong masayran kung iya bang nahatag ang suwat at ni Nubi. Ingon ini day ang mahigugma. Karang bagi gumubati. Sige lang. Magkita ragapin mo ini atong hilaptanon. At least, nahatag po niya ang akong suwat. Hinaot nga nabasa ni Nubi ang akong suwat. Saon ko maning suwat ni Jack, we. Basaha. Dili ni importante na ako, ma. Kinsa may importante. Kadtong ginganlan og kinsa ganito'y ngan atong amahan sa bata. Si Ronel. Abti ka ay nakatubag ay. Mama, sad, uy. Nak, ako pa nimo. Imong basahon ang suwat. Unya, pagkahuman, sunuga. Og ayaw na pagdawat og laing suwat, gikan niya. Nagabian ka manggod og paulit, Chukoy. Imo kong gi-check up, ma'am? Oh, nayabag ka? Ano ko tong check upon ka man ako? Unsa man importante ka sa akong kinabuhi? Joke na to, ma'am. Saan mo ni si ma'am, eh? Dagan mong gudgud ka nang gisugo si buhos na ko, ma'am. Maong nadugay ko pagbalik din, eh. Gusto, ma'am, ha? Doon na kayo isugo na ko. Wa. Nabala ka lang ko kung sinahitabo sa auto. Ang auto raman yung imong ginauna, ma'am, eh. Ang driver na ma'am, ha? Hilom diha. Sige, ma'am. Matuog na ko, mama. Unsa man? Manakaday kaon. Ay, sus, salamat taon, ma'am. Nagunauna pa day ka na ako, ma'am. Manataon, ma'am. Di dyo ko mapagutom mo, eh. Labi na yun kanang di ko magpagutom karon kay nagunahuna day ka na ako, ma'am. Magbitik pa kasi mong otot, Chokoy. Ma'am! Ma'am! Ay, tao sa ma'am. Wa di kalibutan sa akong lakaw. Bisan nun saon pa sa pagpatuo ni Jack na ako. Nga doon na siya pagbati nga rin ako. Mapakyas lang siya. Mayon tag si Ronel pa siya. No. Dili ko mapalapi kanto ni Ronel. Wa siya may kugman ako. Ako lang hinuong masahon ang suwat. Dearest Nobi. Mura kong mibalik sa karaang higayon nga maghatod-hatod pagsuwat ni mo. Pero, wa ko'y laing pagi. Aron mahibaw kang nga sobra ang pagpakabuang ko ni mo. Honestly, no, di ang sakit karon nga akong gibati. Sobrang pagpangigi ang nagpaswabi ron sa akong balatian. Nagpasaka mo tungod kay bilaban ni mama ni mo. Pero, wapagit ko'y laot ang buhato ni mo o ni mama ni mo. Dako kong respeto niya. Tungod kay inahan siya sa bugtong binuhat nga mo'y nakapapitik sa akong kasing-kasing. Novi, atagi kong higayon. Bisag mauna lang ni katapusang higayon nga mapaabot ko ni mo. Nga ikaw gyud ang gusto kong ikauban sa tibuok kong inabuhi. Bisag mo tuo pa ko ni mo, Jack. Wa ka na'y mahimo. Mayong Bisan pagbuminaw gani, sa Lex ang Pino pinag-alay nga Vlog. gipitik sa akong kasing-kasing.
dili ko na mahimong hatagan og kagawasan. Kaya ako mismo, nabilanggo sa usa ka relasyon nga ambot. Madawat ba ni sa langit? Ay, kadok ka. Ay, ang ako cellphone. Wala si boss. Boss! Inaya ng tingog mo. Tingali madunggan na sa ka ni mama. O din, no? Sige, rabanig duda na ako, boss. Muna inungdan nga magbantay ka. Ya, kumusta naman si Nobi? Going strong pag-apon, boss. Nangutanag pilay ang beranan kay perti mang lipaya nga gidadaan ako breast milk. 5 ka botilya. Timing kaya sa pag-adto na ko, nahurot na din iyang fresh milk. Good job, Chokes. Kining boss, di ka makadako sa bata ang kanunay niyang pag-inom og fresh milk, boss. Tingalig, maglison niya siya utong. Tinuod ba gyud nga mabdos siya, Chokes? Ha? Ang anong nakugang mo ka? Kuan man gud, wasag ko nakita ang kalainan sa iyang panglawas da. Pero tingali sunod buwan, doon na ako makita ang kalainan. Pero ang iya manggong inahan, boss, mo lagi misulti nga mabdos si Nobe. Ay, sabi na lang. Basta ayaw ba yung gidusulti is mama, ha? May tungod sa gipabantay ko nimo. Ayaw gyud una siya tugani. Nahapit na siya makabatunog ako. Ayaw kablaka na, boss. Pero, boss, doon na lagi sa mukan kay boss. Kinsa? Kato lagi giganlan og Jack. Naliman ka, boss. Hapit yun na ako siya, madas magi, kay bikalit may siyang dagan niya, gialihan ang auto. Gusto mo niya tuyo? Kay di man kuno siya makasaka sa ilang Nobe, may game mo siyang suwat. O ako pa game mong bearer. Gusto? Pagyain mo sa gidawat? Ako lang gidawat, Lubaon panuong ko niya. May kamatay na ako. Likay na niya tong Jack, ha? Ayaw na pagdawat bisag unsa gikan niya. Unyag, mambugos, boss. Padagan ang auto. Madasmagan ako, boss. Dasmagi? Unsa? Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon, ikaw akong unungan. O palihog dai kuno og subscribe sa akong YouTube channel og daghang kayong salamat dahil sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.